Good morning guys, naroon na po may mga tanungas na po may bukid karon. O, di ba? Manungas na po bukid ang mga farmers. So, maoragid niya ang atong kinabuhi karon guys. Basta niya ako diri sa Naawan, maoragid niya ang live mag-adto sa bukid. Actually ganahan kayo ko aning nga kinabuhi kay imingaw jud ko aning magpabukid, maglampas, maglaglaag, magtabok-tabok og suba, magtungas-tungas og bukid, magadto sa lasang. Muni akong ganahan tungod kay muni akong naandan sa una sa gamay pa ko. Pero wala ako gimingaw no sa kalisod sa una nga among nagyan super kung naglisod mo, kung namoy nagyan nga kalisod dili gyud matupngan ang kalisod nga among nagyan sa una sa gamay pa ni. Pero salamat sa Ginoo kay karon medyo okay na po, bahalag pobre basta kay haruhay. So mo na atong kinabuhi karon ganahan jud ko ako na namuran ako ani og karaang version sa tao sa bukid. O di ba og ganahan kay ko ani magtabok-tabok sa suba, magbasa-basa sa tiil ay sus ganahan kay ko ani magpasan-pasan og sako, magdala-dalag sundang. Muna akong ganahan gud sa una. So karon na experience na pud nako nga tiguwang nako Oh my diba? God. So man tumanig bukid. Hi guys, maayong udto. So it's me again. Maganapod ko sa inyong wall. Mana siya ang palibot karon muna akong atbang dira oh. Ay, nabalay-balay oh. dili na kami bitaw eh. Nang mga pamilya pamigbuhat ng mga kahoy. So, nindot kay palibot diba? Tanawan ninyo ang dahon na huya-huya tungod sa hangin. Siya nga akong atbang and libot po sa likod na po kami sa forest. Hindot na ang isa. Batsi sa tagas, batumban at tagkahoy. Mga pitara ba ni maputol?